Bisan pa man sa hulga sa pag-uwan nitong bispera sa kapistahan sa Balaang Bata, daghan gihapong mga deboto ang sayong nag-atang sa pantalan sa pagdunggo sa galyon hangtod na sa reenactment. Ano ang report ni Marie Dumabo? Alas 6 pa lang sa buntag, puno na kiningkilid nga bahin sa Pier 1 sa Dakbayan sa Subo sa mga deboto nga nagpaabot sa pag-agi sa fluvial procession. Ilabi na sa pagdunggo sa galyon nga giluwanan sa mga imahen sa Sagrada Pamilya, Señor Santo Niño, Birhen sa Guadalupe ug San Jose. Samtang uban sa mga deboto adunay panaad nga magsinulog diha sa pantalan samtang nagpaabot sa galyon. Pasado alas 7 sa buntag niagi ang fluvial procession sa may Pier 1 nga mainitong gisugat sa mga deboto pinaagi sa pagwarawara sa ilang mga kamot. Alas 8 sa buntag, midunggo sa pantalan sa Pier 1 ang galyon. Gipakanaog alang sa short procession padung na sa Basilica Minore del Santo Niño ang maong mga imahin. Lakip sa misakay sa galyon, sila si Arsobispo sa Subo Alberto Oy ug si Archbishop Emeritus Jose Palma. Gawas sa mga deboto, gipanalanginan usab nila ang mga kabanay nga nagbangutan ug ang mga nakalas sa trash slide sa Binaliw Landfill. It's my first time. I was so excited. And then I saw many people with their faith, very strong, powerful. We offered masses already, especially yesterday. It was a day of mourning, and we asked all the parishes, the priests, to offer their masses for the intentions of the victims and their families. So we continue to hope na may buhay pa. Kung wala na, we surrender everything to God. And despite the predictions of a typhoon, the forecasts, we only have a very perfect weather. Salamat sa Diyos. We always pray for the repose of the departed and strength for the family. Gawa sa pier area, galinya ng daan. Ang mga deboto nga gaatang sa prosesyon daplin sa daan paingon na sa Basilica Minore del Santo Niño. Gipatuman ang hugot nga seguridad, mga pulis ug sundalo uban sa mga ROTC students nga nagsilbing human barricade. Nasugdan ang reenactment alas 9 sa buntag. Nagulagway kini sa unang pagtaak sa Kristyanismo dinhi sa Subo, pinaagi sa pagbabarog sa cross. Gisundan sa ritual sa unang bunyag. Nila ni Raha humabon og ray na huwana nga mo'y gihatagan sa imahe ni Señor Santo Niño. Gisundan usab kini sa seremonya sa unang kasal. Gihimo kini sa tunga-tunga sa reenactment mass nga gipanguluhan ni Father Andres Rivera Jr. OSA, ang rektor sa Basilica Minore del Santo Niño di Cebu. Kaya galing katolikong pagtuo, dili ra ni tutong sa pagwarawara, patubalani, dili pag-usab sa atong mga kanhinay. Mga biyaan nato ang atong mga kinaiya nga dili maayo. Samtang kini magtiayong lagunay, mo'y nagsilbing si Ray na Juana o Raha humabon ni tuiga nga reenactment sa unang bunyag. Alang sa magtiayong lagunay, answered prayer ang pagkalakip kanila sa reenactment. Kaysa dugay katuiga na himo silang deboto sa Balaang Bata. Mangandoy ginako makaserbisyo ko niya ma'am kay sa kadaghan nga grasya iyang gihatag nako pirmi kong nangayo dito ma'am. Safe sa trabaho, safe sa biyahe, tanan-tanan sa lawas, and the family. And wagid ko nag-speak nga maabot ni nga time nga we can represent in honor of Santo Niño. Human sa Santos nga misa, gisunod ang paghalad sa sinog. Pagsayaw sa sinulog alang kang Senyor Santo Niño. Uban ni Marlon Malgazo, Rod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.